Pipila lang ka aktibidad ang gitugutan alang sa kapistahan sa Itom nga Nazareno sa Davao City. Samtang inaydalahon sa simbahan, magpabilin sa kapilya ang imahen sa Itom nga Nazareno sa Zamboanga City. Ani ang report. Sukad Disyembre 31, gisugdan na sa Black Nazarene Chapel sa Lazona, Matina, Davao City ang ilang novena subay sa kapistahan sa Itom nga poong ni Jesus Nazareno. Mulungtad kini kutob sa Enero 8, bispera sa kapistahan karong Domingo. Plano unta nga ibalik pagpahigayon karong tuiga ang Traslasyon 2022 apan gikansela sanglit wala tuguti sa City Transport and Traffic Management Office. Hinuon magpadayon ang Fiesta Mass ug pagpasulod sa mga deboto aron makatrapo o makagunit sa imahe ni Nazareno. Naay mag-assist para sa number 1 social distancing, tapos bali a matter of ano lang gid siya, kung possible tanaw naman kadaghan sa tao, a matter of seconds lang na siguro mag-thank you lang kay Lord or unsa ilang ano, so yun ana lang ang mga procedure. Samtang ang mga deboto usab sa Nazareno sa Buhangin District andam na sa ilang mobile procession nga pagahimuon gikan sa Our Lady of Peña Francia Chapel sa Tigato dalhon sa San Alfonso sa Mandog ang imahen. Ibalik lamang kini sa mismong adlaw sa kapistahan. Sa pagkakaron, samtang walay pagbawal nga ipatuman ang kagamhanan sa ilang mobile procession, magpadayon ang ilang aktibidad. After sa Fiesta Mass, dunay pahalok, no? Actually, dili yun pahalok, sa usual pahalok, no? At makahigayon lang sa paghikap, no? So, ipadayon nga po natin ang protocol. Sa Zamboanga City, inaibiyahe padulong sa Immaculate Conception Cathedral alang sa siyam kaadlaw nga novena. Magpabilin gihapon sa kapilya sa pamilya Guanzon sa Barangay Canelar ang imahen sa Itom nga Nazareno kung asa ipahigayon sab ang novena matag alas 8 sa gabi. Duha ka tuig nang wala giprosesyon ang imahen tungod sa pandemya. Ang imahen sa pamilya Guanzon ang pinakadugay na nga imahen sa puon sa Zamboanga City nga gikan pa sa Bacolod City ug gidala sa syudad niadtong 1810. Por favor di Diyos, ansina kami. Maskin kuan kami, pero okay lang, tabibi kami imbunamente. Sabi nga ba, tiyempo, tapaso sa tamang tormento na vida? Si, pero hindi agad kami, abla tormento. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.